So karon adlaw nga Sunday wa mi kasimba kay ang rambutan among giuna. Mga dumig sa pa og mangharvest mig rambutan. Mao ni among agianan perting lasanga. O napay bio perting gwapuha. Napoy bata di ka balo modulhog magpagunit pa. Ban pa ka. So dara manulhog na ta. Napoy among iro among body na. O niabot na ta diri sa sapa hastang gwapuha. Linaw kaayo og peaceful way mga marites diha. Pag abot dayon manaka dayon ta. Unsa pay atong dugayan. Napoy mga bata diri lang sa mukana. Magsaka-saka mura ba jud kabalo manguha. Nyog mahulog mapatsan ta sa amahan ana. So kani nga rambutan mura jud na ang namunga sa pila ka punuan nga gitanom ni mama. Nangutana ko niya og iyabang ibaligya ingon nga ipakaon ra daw niya. Kay mga apo kusog mga rambutan napay mga anak kang dalua. Ana ba, ana. Bila ba? Kabot man ko. Namo ni imong sungkit hastang tibaya. Mahurot imong kusog sa kabugat niya. So diha nagproblema ko kay haskang mga lagyua. So karon gimandaran ko ni commander. Musunod ta. Ibabaw pa man gyud daw ta. Kani pod akong sure pan may gani kay wa na bidlak diha. Sa una mo na mong trabaho kusog mi mga kat, magsimig latay-latay sa mga biyabas, sa mga santol, bisag unsa ra. Mo nang kabalog yun ta mo saka. Aman ta sa bukid. Jim. Be, Ayaw. Dali oh. Iba atag Jim. Kini si mama bisag naatay bag na pa jud sako ipadala. Oh ma, di na ko kagunit ana. Hug na imong anak diha. Kana iya ha panigurado gyud na nga di mabunog ang rambutan aron dugay daw malata. Oh tuaran hug na. ma'am, si Kuya ba? Okay, nahulog. Ay, si Kuya ba? Madrama okay. Nahulog. Okay, nahulog. Sunod dali na. Pahak na. Oh, dala oh. Hi. Saan ba tayo eh? Maa! Sako! Atag dito. No guys, mga may rambutan. Dala ba? Ayaw na ng sako. May sublan ba sa kuan? Ako man ang butangan og kanang kuan. Sigot. Subon, kung jacket. Ha? Maglisod ka? Lao. Panay, dalisay! Panay, dalisay! Ay! Mao na ang tig-harvest og rambutan ni Lola. So diha naabot si Erika so duha minanaka. Mao na ni among kuha. Among ading na ibalon tinapay. O kani isto ni nga rambutan perting lamia guys. Naturo si Lola guys oh. Diha gipaspasan na namo kaya udton na maningil pamiana. Nabusog na lang ko sa rambutan noon. Hi guys. Ikaw na oh. Hi guys. Tutura si ading nagmalain chikoy. Manghod sa Spider-Man. Hi. Nakadali guys. Hi. Diyo. Diha nga side daghan kay gabi manghatag takway unya na.
Dara, ni po nila guys. Oh. Tara mo iro guys. Oh. Fresh up pamis. Dili ka si Spider-Man, sinchikoy ka. Hi guys. Hello. Manami diha og panghag rambutan ang pako na sa damo ang gisubay-subay ana. Kaning pako manubo ra na siya sa daplin sa mga sapa-sapa. Nara na siya diha. Lami kay na siya gataan, lami kay na siya adobohon, isalad. Kini nga sapa mo na mong ali-alihan sa una aron mo lalom kay aron makasalom jud mi diha. Kani mo ni among kab-anan sa una sa manginom sa ta. Mo na among baso nagdiway ay kung baso. Sa una ang agas ani pertang kusuga karon paglinog ning hinay na jud na siya. Kanang mga yelo-yelo diha natural ra jud na siya sa spring dili na siya hugaw. Bagnot na siya diha kay wa may mga bu na dinha. Pero sa una limpyo kay na kay sa una wala may mga tubig ang kadabala. Karon kay nauso man ang gripo na wala na diri na manggamit diha. Mao na natong kinuha sa panggamaya. So dire manan-aw taglansones ug nabay bunga. Pero bukya wa gyud bunga. Ay dira daghan kaayo og mga karlang or bisol. Mara to for today's video. Bye-bye.